panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan na suliran nga dili mo mapasan na ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang ang sa pagani. Nagkinahanglan kag kahayag mo mulam nagsimong una-una. Ug tungod niini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jomar, usa ka graphic designer. 28 anyos. May live-in partner ug may anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong trabaho. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Wapagid ka makakitag trabaho, Jomar. Wa ko manggid mao eh. Puro ra man rejection sa akong madawat sa kumpanya ma. Na, basin dili pa lang gitingali para na ni mo nak. Salig lang sa Ginoo. Makakita na lagi kag trabaho. May lagi unta mo eh. Kinahanglan na jud kay kog trabaho. Mabdos na ba si Hazel? Nak, may pagwasan nato ni Kihata. Day. Unsa ka kung ipakuha ko na lang ning bata ah. Uy, day. Ayaw gyud nagbuhat ha. Dako na nagsada day. Kagaba na. Uy, na-stress naman gud ko ani uy. Unsaon naman lang ako pagpanganak po. Parehas gud ang duha nga way trabaho. Unsaon naman lang. Ayaw lagi kabalaka lagi. Ako'y bahala ka na, okay? Mangita ko pagi. Ay, dili di ka pasagdan. No, di pa ko makarefer ni mo ano ba yun eh. Wa man gud may hiring ron. Mau ba? Wat-wat lang. Nalagyan na mo abot lagi. Pangutaan na ba kung kanusta? Tanaw na ko kung email balik pe. Basi na na. Uy. Thank you for taking the time to take the assessment. Let us know when is more convenient for you in this following dates for the interview. Yes! Yes! Interview na good go! Yes! You're hired. Thank you, sir. Thank you kayo. Pero watay kontrata ini ha. Project based ni siya o hindi na kinahanglan ang kontrata. Ay saling-saling lang yun ini. Sige, sir. Nadawat na ka? Oday, nadawat na ko isip graphic designer sa usa ka marketing agency. Di ba, niingong ko nimo. Naargi pa agi ang taranday. Mong ayaw na pag nahon na og butang nga maka-stress nimo, okay? Maoy atiman na noon ang imong pagmabdos. Ako na'y bahala na to. Salamat, Jomar ha. Ayaw ka bala ka. Inig panganak na ko. Mubalik ko sa kong trabahoan sa una. Aron na kay kaabag sa tanan. Ay, di sana natusgutan dayo eh. May akong gusto gud nga safe mong duha sa tong baby. Salamat, Jomar. Dong, kaniya pa man kang nagatubang ana imong laptop. Wapa ka mahuman? Wa pa day. Kinahanglan ko mong submit og tulo ka campaign designs og social media materials kada buwan. Kay kung dili ko ni buhaton, wa sa ko madawat nga sweldo. Sige, uy. Kutawan na lang tagkakapi. Aron dili ka dukaon. Salamat day.
Na may kwartang ni Soul sa kong Gcash. Na may text diri. Uy. Jomar. Gisend na namo ang imong first sweldo sa imong Gcash. Kindly check. Yes! Yes! Naaragin akong first sweldo! Ay, salamat Lord! Salamat! Recorded by X Thunder Gaming. Grabe yun akong lipaya sa diya nakakita ko sa akong first sweldo nag-send through Gcash. Mura ko gugigbayo sa langit kay dili sa diyanong katidad nga akong nadawat. Hangtod nga nagpadayon akong trabaho o gisulduhan ko every end of the month nga wa joy palta. Pero human sa pila ka buwan, nahibog na lang ko nga dili naman gyud kayo akong sweldo nga kung boto na naon, dili magiunta ni sila madili paghatag nako sa sweldo. Unya, Hala. Saan naman ang amang bills, Ron? Pulis na rabata over to. mabtay akong nahuna day. Sige lang day, ang atong silis ng una atong kuan. Ako raw yun. Wa pa ang bayad ang kliyente, Jumar. Paabot na ta? Sige sir, salamat kayo. Ay, salamat. Ay, salamat yung taon. Naabot na yung taon akong sweldo para sa last month. Ay, salamat. Nanadong? Oo, day. Salamat in taon sa Ginoo. Sus, kuyawan biya ko kay Murag. Murag biyag limingaw yun. Wa man kayo mga projects good. Mao pa? Pero may untag dili lang dayo eh. Si Bako ilang taon. Usao na lang. Ang akong supervisor nag-chat sa WhatsApp. Jomar, sorry to inform you. You can discontinue your service to our company as we are facing really hard time right now. Good luck on your next job hunting. Oh, kinuo ko. Unsa? Unya? Ang imong last pay? Gipaloob bitaw na ako day. Di bang ko reply yan eh. Ay, kung ingnang di na ka mabayran ato. Maong tayo akong concern bisa mabayaran lang ko sa akong last pay. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Doon na ba ko'y katungod nga pangayoon akong last pay bisag wa mi gipirmahan kontrata? Ikaduhang pangutana. Unsaon ako pagpamatuod nga nagtrabaho gyud ko sa kompanya mismo bisag wa mi kontrata? Ikatulong pangutana. Pwede ba nako sila ma-report sa dole bisag freelance ra ko? Unsa may mga procedures nga dapat i-follow kung dili gyud ko nila bayaran sa akong last pay? Ikaw pat ug katapusang pangutana. Doon na ba ko'y katungod nga mugukod sa akong separation pay o back pay bisan informal ang among setup sa diyang na-hire ko? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Jomar. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical natong mga pangutanag, mga problema guys, na si Dr. Rene Obra. Busa, unsay atong gidugayan, please ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaot unta sa matag adlaw maminaw ta, leksyon, inspirasyon ang ato ang makuha og we will remain to be grateful and thankful kay naay kasulbaran ang ato ang mga problema, naay solusyon, naay mga tao sama na ato ang programa na as Dr. Rene Obra, nas Attorney Elaine, natay mga kaabag nga mutabang
tabang nato, meaning to say there is hope. There is always hope, mga suking tigpaminaw, no? Ayaw gyud mo kawad tangan og pag-asa, ayaw og ka-discouraged, ayaw patakag himog desisyon nga magmahay ta later on, di ta magpada sa atong kalagot ug kaisog, no? Kay ang pulong nga mugawas sa atong baba di mabawi baya, no? So hinay-hinay lang, kontrolahon lang yun nato atong kaugalingon, no? Di magpada sa feelings. Kalma lang, guys. Okay? Letter sender na to karong adlaw kay si Jomar Punto Ligalta, turned 28 years old from Cebu City. Ang iyahang mga pangutana, no, tungod ni naaman ni siya'y trabaho, napadapag yun sa iyahang, nakatrabaho siya. You know, kasabot yun ko's feeling anang first sweldo. Kanang ganing mga mura kang gibayaw, sakto yun na yung ingon. No, nga kanang ma-inspire ka, malipay ka pag-ayo, no? Unya, mahugno gyud tag usahay, magka-problema lagi gyud pud ato ang trabaho, no? So, nani siya'y pangutana kabayin siyang sweldo, kay naundang man siya, unya, na-issue siya sa iyahang last pay, no? Unang pangutana, doon na ba siya'y katungod nga pangayuon ang iyahang last pay, bisag wa sila gipirmahang kontrata? Of course, ang imong gitrabahuan, you should be paid for the services that you have rendered. No work, no pay. Nya, there is work man, there is pay. Dili pwede nga dili ka maswelduhan. Kung imo tong gitrabahuan, dapat kaniyang swelduhan. Of course, mas maayo gid untag na ay kontrata, pero there can be proof man mahatag nimo nga ni serbisyo ka, no? And plus ang kanang imuhang mga himo nga mga nadawat nga sweldo before is proof, no? And plus ang katong iyahang note, no, nga nag-send sa imuha sa WhatsApp nga ma-discontinue ang imong service. So from the time sa imuhang last nga sweldo nga nisud sa GCash up to the time nga nakadawat ka nga your services are no longer needed, dapat ka mo dawat og sweldo. Unya, times sa ang kana bayang pag-terminate nato, di man na basta-basta. Dapat baya na ay 30 days notice. Unya, kung wa man ko kabawa man musulti kung unsa na gyud ni kadugayan, no, pero wa pud ta kaabot og tuig, siguro wa tay separation pay, but ang katong pamaagi posible ba yaning illegal dismissal, so pwede gyud ta mo adtog Department of Labor kay dili man naingon ana kasayon lang pagtangtang og empleyado. So therefore base na atay illegal dismissal diring dapita. Okay, ikaduhang pangutana, unsaon nako pagpamatuod nga nagtrabaho gyud ko sa kumpanya mismo bisag wa may kontrata? The fact ba nga giteksan ka sa WhatsApp nga your services are no longer needed ug naa kay madawat katong transaction nimo sa GCash ug mga notice nimo nga mga payslip nimo baron, no, pinaagi sa text or WhatsApp, that is proof nga empleyado ka ug gitangtang ka illegally, no? So that is enough. Dili kinahanglan usahay kontrata, although honestly speaking contract is the best evidence, but there can be secondary evidence to prove your employment. Ikatulong pangutana, pwede ba nako silang ma-report sa dole bisag freelance ra ko? Unsa may mga procedure dapat i-follow kung dili gyud ko nila bayran sa akong last pay? Okay, then I suggest you go to the Department of Labor and Employment. Ilahang opisina na din sa Gorordo Avenue, naapod sa G Mall, dapit at mga ng Queen City, para makipagsena ka mapatawag to ang katong kumpanya para mahusay mo sa imuhang dismissal ug sa imuhang last pay. Ikaupat ug katapusang pangutana, doon na ba ko'y katungod nga mugukod sa akong separation pay or back pay? Bisan informal lang amo ang setup nga na-hire ko, the answer is a definite yes. Sacred kay ning pagpanrabaho. Right to life, right to labor and employment. These are guaranteed human rights nga giprotektahan dili lang sa ato ang saligang batas or sa constitution but also in our labor law, no? Ang ato ang mga mamumuo are really protected by labor. Mauna nga modapig gyud na sa imuha adto gyud sa Department of Labor and Employment because you are entitled sa imuhang last pay, and I think they may have, no? If I'm not mistaken, if kay ang ako ang nakita dire ang katuramang chat, no, posible nga naay violation sa pamaagi sa pag-dismiss nimo, and they may have committed illegal dismissal. So, pwede pa man gyud na masturyaan og mahusay sila didto, no, kung ipatawag sila.
please go to the Department of Labor para maprotektahan ang imuhang katungod as an employee. Di na mo matter karon, naamang kay proof nga empleyado ka. Dili lang man kontrata ang proof. Okay? No, dili wala na nag-ingon nga why kontrata, why employment, dili oy. There are other ways to prove nga empleyado ka. Sama sa imong payroll, sama sa katoyang text nimo. Kay nganong gitangtang man kag di ka empleyado, di ba? So ana na siya ha. So dole ta guys. Jomar adtos dole. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong SMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.